Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaut pa unta nga ang Dios kanunay magauban kanato samtang kita magatuon sa pulong sa Ginoo. Nalipay kog dako gihapon nga kita nga dili nato malimtan ang pulong sa Ginoo. So gusto lang kong magpasalamat usab sa mga tawo nga mitabang kanato karon. So daghan salamat og sa dili pa kita magsugod atong hangyoon ang Espiritu Santo nga maoy magauban kanato karon. Mag-ampo kita. Amahan namong langitnon, ikaw ang gabuhat sa kalibutan. Ikaw ang nahigugma kanamo kay imong gipadala ang imong bugto nga anak aron nga sa pagsalig, pagtuo namo makabaton kami og kinabuhi nga walay katapusan. Daghang salamat gayud sa imong dakong gugma. Karon Ginoo, nagahangyo kami nga among tun-an sa samtang kami magatuon sa imong balaan nga pulong. Hinaut pa untang Espiritu Santo magasulod, magauban kanamo karon. Abrihan unta nimo ang among kasing-kasing, ang among hunauna nga kami mahibalo sa imong pulong, sa imong kinabuhi unsa imong gihimo. Og kini Ginoo hinaut pa unta nga aduna usab kami panahon nga amo kining isulti, isabwag sa ubang mga tao aron nga sila mahibalo sa imong dako kaayong gugma. Ginoo, among isalig ang tanan karon sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Nahumana nato pagtuon ang gisulat ni Marcos sa usang semana. Karon atong tun-an usab ang sinulat ni Dr. Luke bag-o ni. So abrihan ninyo ang inyong Bible sa mga buhat. Ang sa New Testament di na magsugod sa Matthew, Marcos, Lucas, Juan, and then mga buhat. So mangutana kita, unsa maning mga buhat? Ang gasulat ni ini mao si Dr. Luke. Ang mga buhat good sa pagsulat ni Dr. Luke, walay title ng mga buhat. After 100 years, dinay gaingon gasulat nga kini mga buhat, mga acts, mga buhat sa mga disipulo. So adunay akong istorya ninyo. Usa sa mga butang nga akong gustong tan-awon sa television mao ang tennis, kay tennis coach ako diri sa tigulang nako, mao gusto gyapon kong makatudlo og tennis. So kadaghanan daghang naay mga bata akong tudluan, naay mga dagko, mga tigulang, naay mga Incheck, may mga Filipino, may mga puti. So gusto nako. So sa television gusto kong naay dako kaayong tournament panalitan sa France, didto sa Inglaterra, sa USA, sa television, gusto gyud akong lantawon usab. Ang sunod nako nga gustong lantawon mao ang NBA, basketball. Gusto na akong lantawon ang ilang mga defensa, mga ofensa, ang mga movement nila, mga three-pointers. Gusto na akong lantawon. Di na usa ka panahon nga dako kaayong NBA. Nagustuhan ako ang ilang mga defensa, ang ilang mga move, dali kayo, bisag, layo kayo, pwedeng three-pointers, maayo kayo nalingaw ko. So nagkuha ko sa akong kape and then biscuit. I enjoyed it, naglantaw. Apan sa kalit, namatay ang power na ay brown out, o giingon ta black out, or maybe red out, namatay ang television. Wala ako malipay kay wala ko kabalog unsay nahitabo, kinsay nakadaog. Patas wala na po na ako nakita. So wala gyud ko kabalog unsay nahitabo. Nganong gaistorya man ko ni ini. You know why kabalo mo?
ang gasulat sa Bible sa kinabuhi ni Hesus si Matthew, Marcos, Lucas ug Juan. Mao na sila gasulat sa kinabuhi ni Hesus. Karon unsa may mahitabo nga murag gipatay lang nila kung wala ning libro nga mga buhat, wala ta kayo kahibalo unsay nay nahitabo sa mga disipulo. Wala ta makahibalo unsay nahitabo sa Kristyanismo. Nganong nakaabot man ang Kristyanismo dinhi sa Pilipinas, nganong nakaabot man didto sa Espanya, nganong nakaabot man dito sa Inglaterra, nganong nakaabot man didto sa Roma. So wala ta kahibalo kung wala ning libro nga mga buhat. So kini mga buhat mao ni sumpay ni sa gihimo sa mga disipulo nga kauban sa power sa gahom sa Espiritu Santo nga ang istorya sa sa Christianity nakaabot sa Roma. So ang pagsulat ni Dr. Luke 30 ka tuig ning nahitabo kining gisulat niya og sa 30 ka tuig dinapoy 30 ka milagro. So sa katuig adunay usa ka milagro. So dinhi atong mahibaw-an nganong nag-spread na nagdaghan ang Kristyanismo. Nga unta gasugod man lang ni sila dito sa gamayng lungsod, siyudad sa Jerusalem, mga tao nga mga fishermen, mga mangingisda, dili kay edukado, wala sila'y kwarta, walay technology, walay army, nganong nakaadto man ni ang Christianity na spread out didto sa Roma. Apa og dili nato malimtan nga ang Christianity, ang Kristo, ang Christianity dili lang nag-adto sa Roma kundi nag-adto usab sa Egypt, sa Africa, sa India, pero wala lang nasulat. Ang atong mahibawan nga kini nag-spread didto sa Roma. So pinaagi sa libro ni Dr. Luke atong mahibawan. So mao nay atong gamay nga introduction. Dili na ako dugayon kay dili ta makatuon kung dugay ang introduction. So og ako sab nga isulti nga kining libro nga mga buhat gikan ni sa sulat ni kini siya usa lang yun siya ka libro. Usa lang yun siya kasulat ni Dr. Luke. Kay sa iyang pagsulat sa unang libro niya, usa yun siya kakuan, usara ni siya ka libro nga linukot. Mao ni ilang sa panahon nila linukot ni sa ako nang giingon, ang ilang libro linukot, walay computer, walay printer, linukot. So ilang ibulad ang panit sa baka, sa kanding, ug sila magsulat. So unsa may mahitabo kay kadaghanan sa libro nila 35 ka tiil, 35 feet. So kung duha ka libro, patas ibuta ang 35 mahimo ng 70, bugat na kayo. So gibahin nga duha ang gisulat ni ni Dr. Luke og ang mga buhat. So duha na kalinukot. So sa diretso na tong pagtuon na ron, atong abrihan ang Bible sa sinulat ni Dr. Luke sa kapitulo 1. Guys, naa na ba mo sa kapitulo 1 sa sinulat ni Dr. Luke? Kini atong mahibawan na sab sa akong nabasahan nga usa sa mga maayong bright kaayo nga magtutudlo nga writer mao si Dr. Luke. Ang uban nga mga estudyante sa Biblia nga gatuon og Hebrew, gatuon og nagatuon og Griego, kay ang Bible New Testament written in Greek, Griego ni, dili ni Espanyol, dili in English, dili ni Latin, dili Tagalog, dili Bisaya, Griego. Miingon sila nga maayong magsusulat ni si Dr. Luke.
Kay lisod kayong basahon ang iyang ang iyang mga sinulat, ang mga grammar, syntax o uban pa. Insa lisod kayo, so bright gyud ni siya. Kini si Dr. Locke, doctor ni siya. Pero makaingon kita, apan unsa man siyang doctor, siya ulipon. Ulipon siya, makapangutana kita, oh, Dr. Ulipon, karong panahon na akong doktor, gwapong balay, gwapong sakyanan. Pero sa unang panahon, daghang magong ulipon sa unang panahon. 50% sa mga tao sa panahon sa Roma, mga ulipon. O mga doktor, dili dato. So kini si Dr. Luke, ulipon ni siya. O sa samtang si San Pablo, nagmisyon dito nakauban niya si Dr. Luke. Sa atong basahan, kung basahan nato ang Kapitulo 16, versikulo 10, dinay usa ka pulong nga miingon si Dr. Luke nga kami. So, nakauban na siya. Dinhan dapita. So, anyways, magsugod na kita sa versikulo 1. Miingon si Dr. Luke, minahal kong Theophilo. Kinsa man ni si Theophilo? Usa ni siya kay Theophilo, nahigugma sa Ginoo. Theo, bot ipasabot, Ginoo, fellow, gugma. So, ang nahigugma sa Ginoo. So, mingon siya, sa una kong sinulat, o gihisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitulo ni Jesus sukad pa sa pagsugod sa iyang buluhaton. Mingon siya, gasulat. So, unsa man ang giingon nga gisulat niya sa unang sulat niya? Ang sulat niya katong Lucas. So, basahon na to. Ang unang gisulat niya. Basahon na to sa sulat nga siya ang gasulat sa Lucas. Mingon siya, sanglit daghan man ang nangako sa pagtagik o kaayuhan mahitungod sa mga butang nga nahitabo sa taliwala namo, ingon sa pagbilin ni ini kanamo sa mga tawo nga sukad sa sinugdan, mga saksi nga nagpakakita og nagministro sa pulong. Giisip ko, maingon nga nasubay ko man sa hingpit ang kaagi sa tanan sukad pa sa sinugdan. Nga daw maayo kanako usab ang pagsulat alang kanimo sa usa ka maayong pagkahanay nga asoy o labing hamili nga Theophilo, aron imong maila ang pagkatinuod sa mga butang nga nagsugilon kanamo. So sa libro nga Lucas, dinha nato makita nga ang purpose, ang tuyo sa pagsulat ni Dr. Luke, mao nga mahibaw-an ni Theophilo ang kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo o ang unsa pag-spread ang Christianity paingon dito sa Roma. Okay. So, verse 2, hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Utro na ko. Versikulo 1. Sa una kong sinulat, gisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat o gitudlo ni Jesus sukad pa sa pagsugod niya sa iyang buluhaton. Hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tawo nga iyang gipili sa mga apostoles. Di na siya gisugo sa mga apostoles. Sa wala pa siya nabayaw. Sulod sa 40 ka adlaw, versikulo 3, sunod sa 40 ka adlaw, human namatay ang atong Ginoong Jesucristo,
mipakita siya kanila. Sa makadaghan sa mga paagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya, nagpamatuod, walay duda nga si Jesus nabuhi og nabuhi gikan sa patay og sa 40 ka adlaw nabuhi siya, nagkaon uban sa mga disipulo. Mingon siya, nagpamatuod gyud siya. Nakita nila siya og nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Karong panahon na daghang kaayong mga tao nga dili motuo nga naay Hesukristo. Daghang mga taong motuo nga si Jesus wala gilansang didto sa cross. Miingon sila si Allah gilipat lang ang mga tao. So, si San Pablo gani miingon nga mga 500, 500 ka mga tao ang nakikita ni Jesus sa iyang pagkabanhaw nga buhi siya, buhi og miadto sa langit. So mo ni usa sa tuyo nga gisulat ni Dr. Luke ang Bible, kining iyang gisulat karon. Og samtang si Jesus uban sa kinalagitugon niya, nagtugon siya, mo ni iyang gitugon sa versikulo 4. Giingnan niya ang mga disipulo, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan sumala sa gisulti ko kaninyo. Sumingon siya, ayaw sa muglakaw. Kay naay kung ihatag naay gasa, unsa maning gasa nga ako nang gisaad ninyo, nga gisaad sa akong amahan. So hataga gasa, unsa maning gasa. Minsa kay si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig, apan pipila na lamang kaadlaw. Gikan karon bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Maunig mingon si Jesus, hatagan ko na, ako kamong hatagan, ayaw muglakaw sa dire. Kay ako mong hatagan og naay gasa nga akong ihatag ninyo. Unsa man ang Espiritu Santo. So mao ni usa ni sa mga reason nga gisulat ni Dr. Luke nga bisa sa pagbayaw ni Jesus dito sa langit nagpabilin siya. Gibilin niya ang Espiritu Santo. So ang trabaho sa atong Ginoong Hesukristo nag-continue gihapon tungod sa Espiritu Santo. O bisan karon ang Espiritu Santo gatrabaho gihapon sa mga tao. So mingon siya, ako ko nga padala sa Jesus, di ba giingnan man niya nga gusto na akong isabwag ninyo ang maayong balita gikan sa Jerusalem, sa Samaria, sa inyong probinsya, o sa tibuok kalibutan. Mao na giingon ni Jesus sa iyang mga disipulo para usab ni sa ato siya. Pero ayo sa muglakaw. Mura ba ni og mga sundalo nga gitrain, mga sundalo paghuman mo ingon mingon ang gobyerno, o sige magira na mo, naay problema dito moadto mo, apan mupalit mo pusel ninyo, mupalit mo sakyanan ninyo para adtoon ninyo. Dili maayo usab na. Ang giingon ni Jesus, ako mo ipadala hangtod sa tibuok kalibutan, apan ako mong hatagan sa Espiritu Santo nga mo'y maghatag og gahom kaninyo. Ayaw mo lakaw-lakaw kung walay Espiritu Santo. Kining Espiritu Santo maato usab ni sa atong kinabuhi nga mao'y mutabang kanato ang Espiritu Santo. So, ingin siya Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo dako usab ni nga topic, pero tungod sa atong panahon dili kita mag-concentrate sa trabaho sa Espiritu Santo. Versikulo 6, gibayaw si Jesus ngadto sa langit. Verse 6, sa pagkatigom na nila, gipungutana nila si Jesus. Ang mga disipulo, Ginoo, ipahiuli mo ba pag-usab ni ining panahona ang gingharian sa Israel?
Imagine na gitudluan sila sa Ginoo, gisugo sila, pero ang ilang huna-huna mingon sila ang gingharian sa Israel. Kay karong kong panahon na sa atong nahibawan, 2000 na katuig karon, under sila sa mga Romano. Pero before that, so pinakagatos katuig, ang Israel sikat kay na sila sa panahon ni Haring David, ni Haring Solomon. So ang ilang pangutana, ibalik ba nimo ni nga ang Israel magsikat gihapon? Unsa may nahibalo kita nga ang Israel ibalik sa Ginoo. Pero unsa may sulti ni Jesus sa versikulo 7. Si Jesus mitubag kanila ang mga panahon og mga adlaw gitakda ng daan diha sa pagbuot sa akong amahan. So dinhi usab atong mahibawan nga naay Espiritu Santo, naay amahan og naa si Jesus. Mingon siya, kining tanan nakaplano na, gitakda na sa amahan. Dili kamo angay magpakisayod kung kano sa kini mahitabo. Nga ang pagbalik sa gingharian sa Israel nga mubalik minsa wala mo'y pakialam, wala mo'y dili na importante ninyo. Apan kung basahon nato usab ang Revelation, ang sa Israel, ang gingharian sa Israel mubalik. Okay, so versikulo 8, apan kon mukunsad na kaninyo ang espiritu, mukunsad na ipulong mukansad ang espiritu ninyo, makadawat kamo gahom, so og mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibok Judea og Samaria og sa tibok kalibutan. So dinhi atong mahibawan sa versikulo 8 unsay trabaho sa Espiritu Santo. Mingon siya, makadawat kamo gahom. So adunay gahom og mahimo kamong akong saksi sa Jerusalem. So mingon siya, usa mo larga sa pagsabwag sa maayong balita, makadawat mo gahom. Unsa man ang gahom? Unsa man na ang Espiritu Santo nga makahatag og gahom, power kanato usab. Kung kini gihatag sa mga disipulo aron sila makasabwag sa maayong balita, kini usab gihatag usab ni kanato. Unsa maning gahom sa Espiritu Santo? Gamiton ba nato ni nga Ginoo hatag ako og Espiritu Santo aron nga makahimo ko og makalupad ako o mahimo kong dato or unsa pay akong himon na ako'y dakong kotse, dakong yuta, murag that is selfish. Gusto nimo ang Espiritu Santo tungod sa imong kaugalingon lamang. Dinhi sa versikulo 8 miingon nga makadawat og gahom aron sa pagsaksi para mahimo kitang saksi sa atong Ginoong Hesukristo. Dili saksi nga relihiyon nga kita maka-witness kita sa trabaho sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. And then versikulo 9, human ini gisulti niya, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtanaw sila kaniya gibayaw. Wow. Unya gisalipdan siya panganod ug wala na nili siya makita. Sa giingon ni San Pablo, 500 500 ka mga tao ang nakakita ni Jesus sa pagbayaw niya. Unsa man siguro gibati sa mga tao, sa mga disipulo sa dihan, nakita nila nga murag milupad ang atong Ginoong Kristo. Samtang nagtutok sila sa langit, sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbislig puti nga mitunga sa pagkalit ug mibarog tupad kanila. Dinay murag duha ka anghel. Unsa may gisulti sa anghel? Mingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi
og nagsigig hangad sa langit. Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit mobalik sa samang paagi. So naay pulong mobalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. So daghang mga tao nga makakita. Ang unang pagbalik ni Jesus mao nga dili siya muanhi dinhi sa kalibutan kundi mutagbo kadtong mga sumusunod ni Jesus mutagbo sa panganod iyang kuhaon. And then mubalik usab siya dinhi. Pagbalik mag-judge siya kung unsay angay makaadto o dili. Kining pagbalik ni Jesus dinhay mga grupo sa 1848 more than usa ka gatos na katuig kay mga grupo sa relihiyon nga miingon nga mubalik sa 1840s, 1848 ang atong Ginoong Kristo. Nagpaabot sila, gibaligya nilang iyang mga yuta sa dito din nahitabo ni sa Amerika. Wala mo balik si Jesus. Gitagna nila wala mo balik. Paghumag mga 30 katuig, miingon na usab sila nga, mubalik na si Jesus. Ang uban miingon nga, mibalik yun si Jesus. Apan wala dinhi sa kalibutan. Nag-judge pa siya, nag-investigar pa siya kung kinsay makaadto sa langit. So ang iyang giagas nga dugo sa Kalbaryo, dili pa kompleto. Kay iya pang imbestigahon kung kinsay naluwas gyud. Mao na giingon sa English, investigative judgment. Mao na ilang paglantaw, pero nasayop sila. So kita mag-amping sa mga tao nga moingon nga, naa na si Jesus, mibalik na ron. Naa na din na sa Davao, naa na din na sa Luzon. So kinahanglan mag-amping kita ni anang mga balita. Versikulo 12. Unya, ang mga apostoles namalik sa Jerusalem, gikan sa bungtod sa mga olibo, nga may gilayon og 1 ka kilometro gikan sa syudad. Verse 13. Misulod sila sa Jerusalem ug misaka sa lawak sa itaas sa ilang giabutan. Sila si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolomeo, si Mateo, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Simon nga patriota, o si Judas nga anak ni Santiago. O versikulo 14, nagtigom kanunay aron pag-ampo. So silang tanan nag-ampo. Uban usab kanila ang mga babayi o si Maria nga inahan ni Jesus o ang iyang mga igsuong lalaki. Unsay giingon niya diri? Uban usab kanila ang mga babae o si Maria nga inahan ni Jesus. So bantayan ninyo sa pagsulat ni ining libro nga mga buhat, kinilang ang pinakakatapusan nga gisulti, gimension ni San Lucas ang inahan ni Jesus, si Maria. Mao na kinakatapusan. After that, wala na gasulti mahitungod ni Maria. Og dinhi usab atong mahibawan og ang iyang mga igsuong lalaki. Igsuong lalaki ni Jesus. Sa buhi pa si Jesus, ang iyang mga igsuon, ang iyang mga igsuon wala gyud mutuo nga siya ang manluluwas, nga siya ang Misaya. Kay igsuon man lang kauban nila sa balay. Apan sa diha nga namatay si Jesus og nabuhi, ang iyang mga igsuon di na pa misalig kaniya. Di na misalig. In fact, ang usang igsuon niya si Santiago maunay nahimong leader dina sa Jerusalem. Wala na si San Pedro. Kay sa ilang sa dako kaayong konferensya, Acts 15, ang chairman sa meeting maong igsuon sa atong Ginoong Kristo, si James. Versikulo 15. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagtigom ang mga 120 ka magtutuo. Mitindog si Pedro og miingon,
Mga igsoon, kinahanglan nga matuman ang bahin sa kasulatan, diin ang Espiritu Santo. Pinaagi kang David, mitagna may tungod kang Judas, nga mitultul sa mga tao nga nagdakop kang Hesus. So, ang kasulatan, unsa man ang kasulatan nga giingon ni San Pedro? Ang karaan nga tugon, ang Bible. Si San Pedro, kini sila mga mangingisda. Apan, nagbasa sila sa Bible. Posible ba nga daghang moingon nga sila Kristiyanos apan dili mubasa sa Biblia? Kini sila mibasa. Bisan kung atong tun-an ang atong Ginoong Kristo mibasa sa Bible usab sa karaang tugon. Sige siyang moingon nga ang karaang tugon nagsulti mahitungod kanako, nagprophesy mahitungod nako. So importante gyud nga mobasa sa Biblia. Kay si Jesus mibasa sa Biblia. Ang mga disipulo si San Pedro mibasa sa Biblia. Nganong dili man ta mobasa? Ang uban moingon nga ang Biblia dili na tinuod. Apan ang atong Ginoong Kristo mibasa, si San Pedro ang unang pope, papa mibasa. So walay reason nga kita dili mo basa nga kita dili musalig. Usay mingon lang kita, Kristiyanos ko. Apan walay dakong paglantaw sa Biblia. Daghang oras nato nga mulantaw sa television, sa Facebook, we spend time 1-3 hours apan dili gani makaabri sa Biblia or wala gani Biblia. So wala yung sa ka-challenge. And then may sa mga igsoon, kinahanglan matuman sa verse 16 sa kasulatan diin ang Espiritu Santo. Pinaagi kang David, mitagna may tungod kang Judas, nga mitultol sa mga tao nga nagdakop kang Hesus. 17, si Judas usa ka sakop kani sa atong pundok kay napili man siya aron mahiapil sa atong buluhaton. 18, kadto si Judas mipalit og umag ginamit ang salapi nga gibayad kaniya tungod sa iyang daotang buhat. Nahulog siya dito sa naguna ang ulo og namatay og nahabwa ang iyang tinai. Ang tanang mga tao nagpuyo sa Jerusalem nakabalita niini busa sa ilang pinulungan ginganan nilag Akeldama ang maong uma nga sa ato pa ang uma sa dugo. Kay kini naisulat man sa basahon sa mga salmo. Mahimo untang mingaw ang iyang puloy-anan ug wala nay magpuyo niini ug kini nahisulat usab. So nganong si San Pedro wala man maingon nga siya namatay, nahulog, pero iya pag yung giingon nga nahulog siya dito nga naguna ang ulo og namatay og nahabwa ang iyang tinai. Very interesting ang gisulat ni San Pedro. Og iya pong gikutlo, kini gikutlo niya sa karaan nga tugon. And then, og kini nahisulat usab, adunay untay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. So mingon siya, adunay mupuli sa nasulat na usab sa Biblia. Kay kini sila tuon gyud sa Biblia. So ikaw ako kinahanglan usab nga tun-an ang Biblia. And then, so ang problema nila kung kinsa ang mupuli ni Judas. Bosa, verse 21-22, bosa, kinahanglan nga may usa ka tawo nga moapil kanamo aron mosaksi nga nabanhaw ang Ginoong Hesukristo. So ang trabaho ni ining ilang ipuli nga siya mosaksi sa paggabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan kini ang mga prerequisite. Kinahanglan nga siya kanunay nakakuyog kanamo sulad sa panahon nga ang Ginoong Hesus nakipag-uban pa kanato sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan hangtod sa adlaw nga si Hesus gibayaw ngadto sa langit. So sa simpleng pagasulti nga kining atong pilion nga mupuli ni Judas kinahanglan nakakita, nakadungog sa
pagtudlo ni Hesus sa dihang na bunyagan siya o sa dihang gibayaw siya. Kinahanglan nakakita gyud. Busa misugyot sila og duha ka tawo, si Jose nga ginganlag Barsabas, nga ginganlan usab og Justo ug si Matthias. Sa ato Matias. Unya nagampo sila. So nagampo gyud sila, gikinahanglan nila ang guidance, ang pagtabang sa Espiritu Santo. Mingon sila sa ilang paggapo, Ginoo, nasayod ka nga sa kasing-kasing sa tanang tao. Mingon siya, ang Ginoo nahibalo sa kasing-kasing sa tanang tao. Busa, therefore, itudlo ka namo kung kinsa niining duha ang imong gipili. So, dinhi sa principle atong mahibaw-an kung naata kitay dakong decision sa kinabuhi o bisag unsa decision, mag-ampo kita. Atong tun-an, atong tan-awon og unsa ang desisyon sa atong Ginoong Kristo. Versikulo 25 nga min siya otro nako, verse 24. Ang ikinilang pag-ampo, Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tao. Tinuod na, ang Ginoo nahibalo sa kasing-kasing. Ikaw ako, wala may balo sa kasing-kasing. Unsa imong tuyo, ang Ginoo, all-powerful, nahibaw-an. Busa, itudlo ka na mo kung kinsa niining duha ang imong gipili. Nga mopuli sa pagka-apostol, nga gibiyaan ni Judas, aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. Humani ini nagripas sila. Kung kinsay mahipuli o si Matthias mao ang napili. O gidugang siya ngadto sa 11 ka apostoles. So dinhi natapos ang kapitulo 1 nga nakapili sila gyud o kinsay ipuli ni Judas. Pero ang dakong principle nga atong mahibawan nga kini silang tanan sa mga major decisions sa kinabuhi nila. Ilang gikonsulta ang Ginoo, nagaampo sila. So ato puning mahibawan, ato puning magamit nga kung unsa katong mga decisions sa atong kinabuhi, atong ihatag sa Ginoo. Magampo. So, atong tapuson ang atong Bible study sa pag-ampo. Magpasalamat kita sa Ginoo. Amahan mong langit nun, daghang salamat sa gasa nga imong gihatag sa mga apostoles, ang gahom sa Espiritu Santo. Ginoo, daghang salamat usab nga kini maamo usab kining Espiritu Santo nga maoy magagiya sa among kinabuhi, nga maoy magatudlo kung unsay among himuon. Ginoo, daghang salamat nga ikaw nagpakamatay kanamo. Daghang salamat sa mga apostoles usab nga nagpakamatay aron nga kami makadungog sa balaang pulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, nagahangyo usab ako nga kung kinsa katoy gasakit karon, hinaut po nga imo silang hikapon. Ginoo, ikaw lang ang dakong paglaom sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.